tribalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, MNLF Chairman Nurbis Wari, daily butan ang mga miyembro kung kinsay iboto nga kandidato. Mga gagmay negosyante sa Davao del Sur nangita na og paagi aron mabuhi ang pamilya sa nagkamahal nga presyo sa palaliton. Sa detalye sa atong mga balita, dili butan ni MNLF Chairman Nurbis Wari ang iya mga sakop kung kinsay pilion nga kandidato para sa local ug national elections karong Mayo 9, 2022. Wala sab sila i-endorso nga kandidato. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ng mga misunderstanding between us and Walay i-endorso nga partido ingon man kandidato si MNLF Chairman Nurbis Wari alang sa 2022 national and local elections. Dili sab niya butan ang mga miyembro kung kinsay pilion nga kandidato. Sa eleksyon kami ay palagi we stay in the sideline. We don't like to be seen as favoring any party or any candidate. Pabayaan na namin ang aming members lahat all over the country hanggang sa Mountain Province, sa Apayao, lahat doon. Ikaw mag-YouTube. Doon sa Southern Luzon, sa Central Luzon, sa Visayas, everywhere. Sila na, they know better. Alam nila sino ang who have the qualification to govern the country. Aminado si Nurbis Wari, iyahan ang naistorya ang halos na ng kandidato pagkapangulo o gi-welcome sab niya kini sa iyang balay o opisina kung ugaling mangampanya sa Davao City. Na dito naman pumupunta ang lahat. In fact, lahat ng halos lahat ng mga kandidato for president gusto nila magbisita dito sa aking sa aking residence o kaya tinatawag nila opisina sa Davao City. So nilagyan namin doon, welcome everyone kung gusto nila magbisita dito. Wala hinuon gilatag ni Nurbis Wari kung unsang kalidad sa kandidato ang iyang butuhan. I said welcome. If you want, you come and tell us what exactly is your program of governance, of government, once you come to power through the support of the MNLF. Kasi always ang MNLF decisive man ang support. Kung sino ang suportahan ng chairman, dala na yung millions and millions of MNLF members and sympathizers all over the country kasama sa labas. So that's how crucial is the MNLF support. And in our case, we don't discriminate. Kung sino-sino gusto magpunta bisita sa amin, in good faith, they are welcome. You can tell them. Provided they have written document telling us in good faith ano ba talaga ang kanilang plan of governance, of government once they come to power. Gipasabot ni Nurbis Wari nga lig-on og nagkahiusa gihapon ang mga miyembro sa MNLF nga nakatabang sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa usa ka lugar. Andam sabong suporta ang MNLF alang sa maninawong piniliay karong Mayo 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Mas naglisod pa pag-ayo ang mga gagmay negosyante sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur sa pagsaka sa presyo sa mga nag-unang palaliton. Sama na lang sa mga manindahay o pritong manok nga midiskarte na lang aron mabuhi ang pamilya
kung asa dili na sila adlaw-adlaw maninda. Anyang report ni Ronnie Jun Otero. 5 katuig na nga naninda og piniritong manok ang pamilya ni Evelina Peñarijo nga taga San Isidro, Magsaysay, Davao del Sur nga mao'y tinugdan sa panginabuhian sa pamilya. 5 ang iyang anak ug dakong hagit kanila ang pagtaas sa presyo sa palaliton. Kanhi 125 pesos lang ang matag kilo sa manok kung bulto ang paliton, pero karon 165 pesos na ang kilo. Ang 80 pesos matag kilo sa mantika karon 120 pesos na. Ang harina gikan 900 pesos kada sako, karon 1,000 ka pesos na. Muna yun ang inat, sir. Budget niya. Okay nang nag-extend niya yung adlaw. Mahal kayong gason, harina, mantika. Yang manok, itaas po, sir. Sumala ni Evelina, kinahanglan na gyud mo diskarte aron makasustener sa hagit sa kamahal sa palaliton. Busa, giginagmay na niya ang hiwa sa tindang pritong manok. Og katulo, usahay kaupat sa usa ka semana na lang makapaninda. Ilabi na nga 3 ka kilometro ang distansya ang balay ni Evelina ngadto sa palengke kung asa sa maninda gamit ang ilahang motorsiklo nga nagkonsumo og gasolina. Rigid, sir. Maura gini panginabuhi na mo, adlaw-adlaw. Kaon, niya. Tagtuluro ka adlaw among tinda. Walahian dyan, sir, sa normal. Kaya katong normal, na may mga estudyante. Parang wala naman. Minus na, sayo na kay may manira. Daghan pa ang sama sa pamilya ni Evelina ang nag-antos sa pagpaninda ug naghimo og diskarte aron lang makapanginabuhi kaysa kamahal sa mga nag-unang palaliton karon. Mas importante karon ang mangita og kwarta aron mabuhi ang pamilya panahon sa krisis ug pandemya. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Andam na ang bagong non-contact visitation facility sa Dapitan City Jail nga gihatag sa lokal nga gobyerno isip pangandam sa pagbalik abli sa mga bisita sa mga PDL sa Bureau of Jail Management and Penology panahon nga mapailawom na sa Alert Level 1 status ang probinsya sa Zamboanga del Norte. Gipasigarbo usab ang tanang PDL sa Dapitan City Jail bakunado na kontra COVID-19. Anyang report ni Dina Diestro. Nanukad na ang Dapitan City Jail sa pagdawat balik og mga bisita kung ugaling ipailawom na ang tibok na sud sa Alert Level 1 status. Kay gibuksan na ang upat ka mga cubicle para sa non-contact visitation facility nga gipahimo sa lokal nga panggamhanan sa Dapitan, din gama kini sa samin ug mogamit sa telepono ang mga mobisita aron ilang mahimamat ang gibisitang inmate. Matod ni Jail Chief Superintendent Baby Noel Montalvo, Regional Director sa Bureau of Jail Management and Penology sa Rehiyon 9, ang non-contact visitation ang ipatuman sa tanang mga jail facilities. Oras nga buksan pagbalik ang mga bisita aron masigurong dili matakdan ang mga inmates og sakit, labi nga di patanan kanila ang kompleto sa bakuna. Gikinahanglan sab nga fully vaccinated ang mga mobisita. Sa record, anaa sa 2 ka gatos ang mga inmates ang nagpositibo sa COVID-19 sa tibuok rehiyon. Masaya po kami dahil dito po sa Dapitan, ito po yung kauna-unahan within Region 9 na isang facility po na magkakaroon ng non-contact visitation. And sa tulong na rin po ng ating butihing mayor dito, at talaga pong napakalaking bagay ito sa ating kulungan, wherein ang ating mga PDL ay magkakaroon na ng pagkakataon na makita na personal. Although ang pagkakaibangan lang po niyan ay hindi na nila mahawakan. Sa karon, anaa pa ilawom sa Alert Level 2 ang tibok probinsya sa Zamboanga del Norte. Busa, gipatuman una sulod sa jail ang Idalaw. Apan ipadayon gihapon ang Idalaw, bisan pa ipailawom na unya ubos sa Alert Level 1 ang probinsya kung wala pa'y natukod nga non-contact visitation facility ang jail. In every visitor, they are allowed to, they are given 10 to 15 minutes to
to mingle with the PDLs. And it's been 2 years na walang dalaw. So the agony, so mas boryong na yung mga PDL natin sa loob ng piitan. So ito yung mga flagship na program natin dito sa Dapitan City Jail para ma-ease yung boredomness nila, yung longingness nila sa kanilang mga pamilya. Gawa sa non-contact visitation facility, gihatagan sab sa LGU ug usa ka 33 kilovolt amps nga generator set ang City Jail aron di na masubli nga maikyasan og preso tungod sa brownout. Doon na tayo plano nga i-extend into 8 cubicles, no? Labi na pagsugod na unya sa kuan na gyud level 1 kung makita na nato nga dili na restricted ang pagbiyahe padong sa Dapitan. So atong tagaan og dako-dako nga kapasidad nga mabisita ang atong mga piniriso. Sa 86 ka mga inmates sulod sa Dapitan City Jail, 79 kanila ang fully vaccinated. 68 ang nahatagan na sa booster shot, 2 ang magpabakuna sa second dose, mentras 5 nga mga bagong sulod ang wa pay bakuna. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Mitabang ang mga babaeng persons deprived of liberty kon PDL sa Davao City Jail sa pag-amping sa kinaiyahan. Misalmot sa tree planting activity ang mga PDL sa Davao City Jail Female Dormitory sa Barangay Eden Bayabas sa Milabay nga adlaw. Ang tree planting giduyugan sa City Environment and Natural Resources Office Consendro sa tinguha nga matabangan ang syudad sa pag-promote sa clean and green environment. Ang tree planting usa sa mga paagi sa mga babaeng PDL aron makahimo og dakong epekto sa komunidad. At tangi! 19 ka mga eskwelahan sa Davao del Sur misalmot sa face-to-face classes. O mga pulis ug sundalo sa Davao Oriental gipailawom sa VIP training. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Ka mga eskwelahan sa Davao del Sur ang misalmot sa expanded limited face-to-face classes o gilaumang sa sunod bulan mas mudaghan pa ang maapil sa face-to-face classes kung diin gikalipay sa mga estudyante. Ani ang report ni Rudy Jun Otero. Sulod sa 2 ka tuig, karong adlaw pa lang nakausab og kanta sa lupang hinirang ang mga estudyante kauban ang mga magtutudlo sa Salud Cagas Technical and Vocational High School sa Barangay Bakungan, Magsaysay, Davao del Sur nga nalakip sa 19 ka mga eskwelahan sa probinsya nga napurbahan sa Department of Education sa expanded limited face-to-face classes. 51 lang ka mga estudyante ang natugutan nga makasulod sa klase. Usa na dinhi si Akis Von Vasquez, grade 11 student ug mausab ang SSG president. Una misulod sa eskwelahan si Akis
mayagi una siya og screening sama sa pagkuha sa body temperature, pag-disinfect o pagpirma sa contact tracing form. Matod niya, lipay kaayo siya sa pagbalik sa klase. Happy kayo ko sir kay sa 2 years na mong pag-answer og module karon na kuha na gid siya na nakabato na gid mi og face-to-face class even though dili tanan na maka-appeal pero happy gyapon gid ko sir kay isa ko sa ginapili og na maka-participate sa face-to-face class. Para niya, dako ang kalahian alang kaniya sa pag-answer lang og module kumpara sa pagpahigayon og face-to-face classes. Mas ginahan ko answer face-to-face class kay kanang mas makabalo jud mi sa ipangtulo sa teachers rather than modular. Kung modular man gud sila dili tanan ang mga estudyante ang naga-answer sa modules kundi ang ilang ginikanan. Ang nasampit nga eskwelahan ana lang sa Temporary Learning Shelter kun TLS sanglit ang kanhing compound ug mga school building gibungkag sa kusog nga linog. Wala nababagan ang mga magtutudlo diri sa nasangpit nga eskwelahan. Sanglit sumala nila, katungdanan nila ang paghatag og edukasyon ngadto sa mga kabataan bisan pa man ning panahon sa pandemya. Gibutiyag sa school principal nga si Damian Apayon nga bakunado na tanang magtutudlo ug mga estudyante nga naapil sa expanded limited face-to-face classes. Sa ngayon po, meron po tayong estudyante dito sa Salud Cagas Technical Vocational High School. There are 51 learners in senior high school. Lahat po ito bakunado, pero hindi naman natin yung mayroon naman mga estudyante natin na hindi pa nag-submit for vaccination. Pero they are not deprived to be part of the limited face-to-face. But in our school, Salud Cagas, 100% join the expanded limited face-to-face classes are 100% vaccinated po. Usa sa mga pagsulay karon sa mga magtutudlo kung saon nila mapasiguro nga matudluan og sakto ang mga estudyante sanglit hapit na mahuman ang school year unya pila ra ka bulan ang klase human sa 2 ka tuig nga pagpundor sa balay tungod sa pandemya. The biggest struggle po yung 2 taon pupunan lang natin ng ilang buwan, no? Kasi April, malapit na mag-April tapos we will end our academic year this coming June 24. So sa 2 taon na yan, titingnan natin yung mga bagay na anong natutunan nila sa 2 years sa modular, sa online. Kasi yun ang pinapakahirap no? Lalo na sa academic. Way natala nga drop out sa lahang eskwelahan kay abtik nga ginaduaw sa mga magtutudlo ang mga estudyante nga makalimot og kuha sa mga modules apan aminado sila nga tungod sa pandemya tunay mga estudyante ang nabuntis ug ang uban nag-ipon-ipon na. Gilaumang sunod nga mga bulan mas daghan pang eskwelahan sa probinsya ang makapahigayon og face-to-face classes. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gipailawom sa 4 ka adlaw nga training ang mga pulis ug sundalo sa pagbantay o paghatag og proteksyon sa mga VIP. 75 ka mga pulis ug sundalo ang misalmod sa 4 ka adlaw nga VIP Security and Protection Orientation Training nga giorganisa sa Philippine National Police sugod diadtong Marso 7 hangtod 11, 2022 sa Davao Oriental Police Provincial Office. Tumong sa VIP Security and Protection Training nga mahatagan og kahibalo ang mga uniformed personnel isip security escorts aron masiguro ang seguridad sa ilang bantayan. Ang pagbansay ubos sa pagdumala sa Police Security and Protection Group. Sumala ni Police Colonel Efren Orlina, ang Provincial Director sa Davao Oriental Police Provincial Office. Tinguha sab sa VIP Security Program nga i-professionalize ang security sector aron mabansay pag-ayo ingon man disiplinado ang mga bodyguard para sa mga individual kinsa nang inahanglan og serbisyo o sa mga visiting dignitaries. Atol sa closing ceremony niadtong Marso 11 nagpakita og actual presentation sa mga practical skills ang mga partisipante sa ilang nakatunan sa training isip VIP security. Gipakita sa mga training ang demonstrations sa 1-man detail, 2-man detail, 3-man detail ug vehicle immobilization. Gitambungan ang seremonya sa mga opisyal sa provincial nga pagamhanan sa Davao Oriental kinsa nagpasalamat sa mga trainee sa pagsalig sa ilang trabaho ug pagbutang sa ilang kaugalingon sa risgo tungod
sa kinaiya sa ilang trabaho. Nagpalahi sa ilang diskarte ang mga babaeng sundalo ilawom sa 4th Infantry Division sa Philippine Army sa pagtabang sa mga Typhoon Odette survivors sa Cagayan de Oro City nga paagi sab nila sa pagsaulog sa Women's Month. 500 ka mga assorted relief goods ang giapod-apod sa mga babaeng sundalo kauban ang EFP Finance Center Multipurpose Cooperative sa mga residente sa Barangay Konsolasyon ug makasandig sa CDO. Nakadaig ang mga barangay official sa gipakitang pagkamaayo sa mga babaeng sundalo nga nanguna sa distribution. Gipasabot ni Major General Wilbur Mamawag sa 4th ID, dako ang tabang sa mga babaeng sundalo sa pag-uswag sa nasod o pagpakitag kadasig sa pagtabang sa komunidad nga nanginahanglan. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio, dagang salamat and stay safe!